buntag sa tanan, ako si Janet Marjorie Sancheha. Mama ko sa pasok scholar nga si Ezra Violet Sancheha. Mauni amo ang balay. Sa una, naguba ni siya pagka bagyong Odette. And then, dako kay siya damage kay nahugmak man ang uban nga part sa steps among hagdan o ang landing mismo. Sikog ampo sa Ginoo nga unta. Maayo ang among sitwasyon, mapaayo kay kung ako lang dili gid nako kaya kay unsa ra man akong kita dako man kaayo siya kinahanglanon nga amount. So ang akong gibuhat wala gilain pag-ampo lang salig sa pagkahuman ni balik si Pastor Russell pagkahapon nagdaan man og panday. So diha na no nga ni kanang nakaing kulat tinuod na gyud di ay nya ni balik si Sir Martin sad tinuod dai lang nakahilak gyud ko kay kanang wala na ko gidahumba nga ato nga time mauna gyud ito ang kanang answered prayer nako ba dili ta makaibalo sa plano sa Ginoo nga moabot na iya ang kuan nga dili lang kakaibalo ato bagon kaniya nga unexpected di ay nga lamo na di ini siya niya pasalamat jud dako sa Ginoo kay naayo na gyud intaw ang amo ang hagdan nga para nako importante ba gyud siya kay unsa no pagsaka kung guba ang among hagdan nga kapila na natagak si Ezra sa among hagdan nya ako pod kapila na natagak kay rabuyag sa niya kong lawas kuyaw-kuyaw pod masig katagak di mo utong mao gito kung first nga priority gyud ako sa pag-ampo nga maayo ang among hagdan ug ang ako ang among landing kay ako mama saka-saka mo po panagsa niya buta baya siya so kinahanglan gyud nga maayo gyud siya dako kay kong pasalamat sa Ginoo nga gigamit ang pasok para mahimong posible ang ako ang mga pangandoy pag-ampo nga maayo na gyud siya. Ano ni siya giayog apil at kapinan ang kural giayog apil ang atop gilisan sa dug apil para dili na siya mabasa sa ulan ang hagdan para dili maguba. Thank you.